Ang tanang butang kay mabago sa tibuok tuig. Ang buhing mga butang naningkamot mabago ug mosulod sa hingpit nga lahing kalibutan. Ang mga alindanaw ug mga gangis kinahanglan isalikway ang ilang panit ug unya makabot nila ang ilang pako nga pilak sa katapusan. Ang kasakit sa paggisi sa panit nga nakakulong sa lawas. Sa dihang ilang naagwanta ang grabing pag-antos nga silarang, makalupad sila nga gawasnon sa asul nga kalangitan o sa kakalibutan nga hingpit nga lahi sa yuta o tubig. Niining paagiha, ang pagbag-o sa buhing mga butang matuman pinaagi sa taas nga panahon nga paglahutay. Kita usab adunay nindot nga pagbag-o nga gisaad sa Dios. Laing dimensyon nga dili nato mahuna-huna. Aron makaadto didto, kinahanglang adunay kausaban nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Ang kinabuhing walay katapusan anaa sa unod ug dugo ni Hesus ug kinigisaad sa pagsaylo. Ang pagsaylo kay ang seremonya nga nagsaad og kinabuhing walay katapusan pinaagi sa unod ug dugo ni Hesus. Ang kabag-uhan ngadto sa kinabuhing walay katapusan natuman pinaagi sa pagsaylo.